Ikalag ang tanang mga tao, hadlok kay tag-ungo. Pero ato silang imbitaron sa November 1. Ato pa yun isulubang ilang naong. Ato pa yun isulub ilang sinina. Di ko kasamot nga na. Nganong ganahan ta sa yawa. O ato pa yung gihalad ang adlaw ngadto kaniya. Imbis punta ako gihalad na sa Ginoo. So, atong tanawon ang history sa Kalagala o unsa man ang ikasulti sa Biblia niini. Ang kadaghanan, ang kaning material ako ning likuan body coach usa ni siya ka speaker and writer o researcher. Connected siya sa AIG. Usa man AIG, Answers in Genesis. Ang mga hilig kay internet, tanawa ang ilang mga apologetics kanang mga depensa nila sa mga atake sa mga katawhan tungod sa Bible kay ang Bible nga ang libro sa Bible nga giatak og mayo ang Genesis. Kay wala gyud sinugdanan. Pero ang Genesis man nagsulti sa sinugdanan sa tanan. So mana nga please tanawa ni siya nga namo check ani niya si Body Hats AIG. Nya kaning AIG dedicated ni pag-help sa mga Christian pagdepensa sa ilang pagtuo o pagproklamar sa gospel of Jesus Christ. So kanang mga pilosopo daghang na sila maisan Islam mo depensa sa mga pilosopo sa kalibutan. Okay? So look at them. So ang punta nani is ano sa nagsugod ni nga holiday? Kung ano nga ning nagsugod siya. Usaw man nato paglantaw kani nga adlaw. O atong kinalang sabton ang mga pangutana diin mubalik ka mutanaw ta sa roots o kaugatan sa Halloween. Amen? So maampo ta may sunan lang itong amahan. Andi mo kalibutan Lord at sa ulong nito sa gayud unta ka maayo mahingdanon nga panaminan Lord nga adlaw nga mao nga ang tanang tawo mamatay gayud. Apan imbis unta mi manami ni Ginoo among gihimong bugal-bugalan na kamatayon. Among magaling gidasig gidala pa ang yawa sa among matag panimalay. Nagsaulog ni sa kabuang ni Satanas Lord. Ang mercy sa makatawhan na wala makasabot. Kung ang makatawhan niya karon, mabuti mo pasabto ni Ginoo Lord, mo nga makasabot kayo iyamot sa inyong gibuhat na sa tanan sa Kalbaryo. Kay Ginoo, dili lalim bilis sa iyon ang imong gibuhat. Kami man gani Lord, isuran sa pagnaog sa among posisyon kung nakabot ng taas. Lord, ikaw pa, isod kayo nimo, pero nung ipakita na mahimo kayo. Kung among ipasikat ang pagpaubos, ihatan niyo. Amahan kang nangining, ang among pagtuon karon gani kami, ilayo kami sa kaaway, pukin mo na kasing-kasing, ilubaw sa tanan, na matangtang unta ang mga sanyog ng mga pagtulunan o pagtuo-tuo na ibuhat na mo kami unta madasig sa pagsulti na ini, pagbadlong ini natin sa mga katawhan na wala kayo makailakan niyo sa salamay. Lord, imo tanong himaya, in Jesus' name we pray. Amen. So, nasayod nga sa United States, karon yamot ng Pilipinas na mag-question na tao. Sa una, ito na yung ilang tao ang adlaw sa mga kalako, adlaw sa mga santos. Pero karon, ato na yung himo, Halloween. You know, we are Americans. Nga pango ang ilong. Brown ang color. So, ganahan yun nga mo, adapt kayo ka, unsay gisugdan sa gawas. Dili na unta siya dapat. Okay? Yaman na nga, nakita lagi na ito nga, tibuok kalibutan, nagsaulong ni ini. Nga naman, ang tibuok kalibutan na din nagsaulong na ni. Ngayon mo siyang popular unofficial holidays. So, ngayon sila nga, yes, daghan na kanegosyo, daghan na makapamorta. O, pamorta yun, di mo kang maskara nila tinaw. Okay? Mga kapaw, mga costume din ha. Amen?
Pero at the same time, bati sa gayo, kay dagahan kayo ang native advantage sa Halloween. Diin, ang mga kawatan, di yun yung mga ilhan, maskara na doon, the costume. Nga, manakala yung mga balay. Okay? Kaya kanina ng author mismo, bisaan sa siyang balay, mga costume. Bisag mga bata. Diba na kita mga bata karon may pinakanindot kayong magaliton sa mga kawatan. Amen? So, daghan sa mga bati ng mga mahitabo, mga violence ang mahitabo ni Anda. So, ang pangutana ni, nus amin nagsugod ng Halloween. Ang modern day, ang modern na Halloween. 1900s ni nagsugod. Din ang mga Irish o mga Scottish nga mga ni-migrate, katupad ibalhin sila silang lugar na to sa Europe, yato sa Amerika, sa 1900. Ilang gidala ilang tradisyon. Tradisyon na nila o mo ni na katay nila sabod ni maayo sa tanang mga katawan, labi na sa kultura sa Amerika. Kaya sila man ni ang mga kani mga Irish man yun sila ang mga first na makatawhan na ni occupy kaninha. Okay, ang mga original sa Amerika, mga Indians. Gets mo? Mga Indians, sila mga puti. So, ang holiday, bisag muna ni siya, roots pa, way back pa yun, ang researcher ani, natanaw sila na matrace back ni sa 2,000 years ago pa ang kaning Halloween. Ang years ni ngadto sa mga Celts of Europe. Kani mga pundok ni sila makatawhan Celts na nag-occupy sa part sa Ireland, sa United Kingdom o sa Northern France. Ang kaning ilang gipanghimo 2,000 years ago pagano dili Kristohanon nga festival. So mo ni siya pagan festival Samhain o Soin. O ang ilang selebrasyon para ni sa mga nangamatay na. O kay magsilibra sila kamatayon, nasa sila yung mga offering. Masa nakita diba na kay offering? Ato offeran ang mga nangamatay, mga crops, animals. What ang original na his account ani sa festival na nakita mo karon sa ancient Celts. Pero na reference tani sa Roman records. Diin ang Romans ni conquered sa Celtic land AD 43. So makakita nimo nga sa close kay sa pagkamatay ni Kristo Jesus, ang mga Romano naghimo sila ani nga account of history. Under sa Roman rule, ang Samhain or Soin na influensya sa Roman festivals o so na mix na ang ilang mga pista-pista. Mao gitawag nila komuna ang time ni sa pag-harvest o festival harvest o ang Feralia, ang Roman Day of the Dead. Ang Feralia o sa Soin, pista ni or commemoration ni sa mga namatay o kani ilang i-celebrate sa end of October. So ang anay na Halloween, AD 600, si Pope Boniface IV, the fourth, o ang usa ka pope nga si Pope Gregory III, ilan ning gi-irog kani nga holiday to November 1. So remember, ang mga nagunauna sa niya ang mga Roma, sumanang Roma Katoliko. Aron muhatag kuno og alternatibo nga kasaulugan sa pagano na selebrasyon. So in short, ang pagano nga selebrasyon di official nga Kristohano, i-Christianize ang pagano nga selebrasyon. Okay? So makita gyud nato nga dili gyud insakto ang mga reliyon. So ang mga Kristohanon, hindi ka na mo celebrate ni ini nga pagano nga pagsaulog, ilang change, ilang himo nga ay di ta ana ato nung hinuon ni himong adlaw para pagsaulog sa mga nangamatay tungod ni Kristo. Okay, ang mga martyrs, ang mga santos. So man nga na-expand man ang Kristyanismo sa Europe, kaya kay ginasugod ang Kristyanismo, di ba? Pag Jerusalem, hindi sa Europa.
ang All Saints Day nahimo dominante nga holiday. Okay, so ningsulti din nga ang name nga Halloween nag-originate sa adlaw sa pagsulog sa tanang mga santos. Isa pa balaanon nga gabi maong namin sa Halloween. All Hallow Evening. Yan nahimong All Hallows Eve ug mao na short Halloween. Hallow Evening kana siya. Hallow or holy o dana holy evening. Okay? So nahimo na Hallow, di ba pa man ang all na English dun sa holy is Hallow be thy name. Okay? Manang Hallow evening, win, Hallow eve, Halloween. Ay sa kayo mo, shortcut. Mas actually ba? Ay, shortcut to ng mga nan. So, 200 years ago, 200 years later, ang Roman Church naghimo official pagyud November 2 All Souls Day aron gayon pang-honor sa mga patay. So mo ni possible nga influensya nga napadayon tungod sa mga Irish, Scottish ug others sa Europe. Ang ibarog gyud against niini ang mga Protestant Christians nga nag-celebrate sila October 31 as Reformation Day. Okay? O ilang i-honor ang mga reformers. Kinsa man yung mga ka, di ba sa una may ka, Protestante dahil ka. Kaya ang tanong mga Protestante good sa una, mao man to ang mga nigawas sa mga sa Katoliko, sa Roman Katoliko. Mao ni ang si Martin Luther. Usa ka pare nga nigawas kay nakita niya nga gipangorta lang ang mga katawhan pinagi sa mga sakramento uban pang mga butang. So si Martin Luther uban si John Calvin uban pang mga reformer sa pa sila ang usab jud sa pangunahan sa mga katawhan hindi na mao Biblia ta. Okay? So tanaw na to nga dunay jud mga katawhan nga nagsuolog niini nga kultura sa patay. Okay? So ang so-in, originally, modern day Halloween naman daghang mga kultura nga ni-celebrate ni Nya again, ang ubang kultura nga nag-celebrate sa pagsulog sa patay, mao gihapon doon na gihapoy sakripisyo nga buhaton. Usually nani sa summer or fall. So, coincidence ba ni? Kanang na tsambahan lang ni? Kung saan ang coincidence? Kanang timing lang? Na tsambahan lang sa? Sulagma. Okay? May coincidence. Diya sa Ginoo. Okay? So, example, ang Amerika, doon na sila doon na Mexican Day sa Dead, El Dia de los Muertos. Okay? Nya ilan ni sunod gikan pa silang kanunuan ang mga kaning mga Mexican, ang mga Aztecs, ancient Olmec. Nya duwas ni ini doon ay mga Day of the Dead, ang Brazilian, Bolivia, nasa sila Day of the Skulls, Dia de los Natitas, o mga bukog, ang mga ang mga bungong sila, ulog, bungong, English na skull, hindi na mo kibog saya, skull, calavera, calavera, bungo, Tagalog bisa ng bungo, di ba? Buto, bungo na siya, so, diba, bungo? Okay, ako pa Tagalog. So, Day of the Skulls. In Asia, doon na sa Chinese, National Ghost Festival. So, ang mga ungo, ilang siyang gipistahan. Ano di makita? Para puno ni sa ilang mga ancestors na nangamatay na. Ang Japanese, nasa lagi gitawag ko Obon or Bon. Okay? Ilaga kong sa ulog ang mga nangamatay. Ang Vietnam, Tetrong Nguyen. Korea, Chosyok or Hankawi. Sa Nepal, Diathatra. Sa Philippines, araw ng mga patay. Okay, so makita nato din nga Pudiyusan, nasan sila'y sa ulog. Ang gitawag ng Yom Kippur. Okay, kani pinala makibawasan mo sa history sa
ang mga sa Israel para tibaw kung saan na sila Yom Kippur, P-P-U-R. Okay? So, Day of Atonement actually na ang Yom Kippur. Usually, September, October ng fall. Ang purpose ani dili pagsalok sa mga patay, kundi gigamit ni pag soul searching. Danaw sila kung sa ilang namuhat ng mga sala, mag-repent sila, nga maghimo sila sacrifice sa ilang mga sala. Kaya ang mga Hudiyo kaniadto, bisan karon ang mga Hudiyo nga wala moto ni Kristo Jesus, kaya Ginoo Masay naghimo ug nasulti nila nga para mapasaylo yung mga sala, kinahanglan mo offer mo mga hayop. Kaya ang simbolo sa pagpatay sa hayop nga dunay dugo nga iula para i-substitute, ipuli. Pero ba imbis ikay patsyon, kanila lang animal patsyon. Kadawato na lang nako ni para sa imong mga sala. Kagets ka? So, time of repentance na. So, makita na nato sa Leviticus 23 to 27 28. So, basa na ito. Leviticus 22 at 23, 27 to 28. Resulti dinhi ang kinapulong nga daw nini ikapito nga bulan mao adlaw sa pagtubos sa mga tawo gikan sa ilang mga sala. Ayaw kamo pagtrabaho niya ng adlaw kundi pagtigom kamo sa pagsimba sa Ginoo. Pagpuasa o paghalad kamo og halad nga ginasunog. Sakto ba ko? Alam kaniya, kay nga nang adlaw himuon ang simonya sa pagtubos kaniya sa inyong mga sala diha sa presensya sa Ginoo nga inyong Dios. So, ang simbolo sa pagpatay sa animal is pagtubos sa ilang sala. Sa tupad, doon na dyan mo tubos, doon na dyan mo himo pagbayad sa ilang mga sala. Now, si Archbishop Osher. Double S thank you, double S. Si Archbishop Osher, usali siya ka historian sa 17th century. So, bugay na yun tayo. Yan yung i-cover ang mga events. So, yan yung i-take note ang mga nanghitabo sa creation to AD 70. Yan yung i-take note. Ang mga ipang sa ulog, ang mga pasaulugan ng mga butang. Dili hinuon niya makuha jud ang original na pizza, especially sa mga Israelita, diin matrace niya si Moses. Kay si historian nga si Archbishop Usher, iyang i-point ang calculation, okay, ano siya, ang approximate date of Adam and Eve na nakasala sila, iyang i-calculate niya ang mga butang na hitabo diin ang Ginoo mingon jud sa mga atong first parents dili na igo na inyong tabunan inyong kabulan sa inyong kabulan as inyong sala pinagian ang dakon kinahanglan do na joy animal na mamatay matungtagaan sila o panig sa animal. So anyway, unsa man ang original source sa Halloween? So dili ni coincidence, dili ni siya sulagma na ang mga kultura around the world kani adto ug sa karon dunay jud ani nga holiday sa mga patay. Diin mo offer sila og mga animals na ilang isakripisyo. So ato nang mahimo ingon si Body dinhi nga dako nga argumento nga ang holiday gyud mo nagsugod yun kani adto pag yun din ang mga katawhan nagpuyo sila isip usapa ka pundok sa mga katawhan. Ano sa manin tabo nga mga katawhan na tapok sila isip usapa ka tao wala pa yung race. Sa nakibawa na Tagalog mayong pakpak before sa Tower of Babel. Kaya mga katawhan adto pundok pa nya sa diyan gihimo sila ganusok kay lang ilang adto ng langit pinagi sa ilang gihimo nga tower. Ako ang Ginoo. Mato nga nakalain-lain na sila o mga mission kay manatanan nabitatay game ana nga kani baka ka maminaw kaso kang meow
Kita ka sa tumiyaw-miyaw, mauna. Nagatang kok ka, o, na sila. So, naglalain na sound, nagpundok ang the same kind of people. So, kaya para nila, strange kayo, difficult kayo pag-explain, nga nung mga kultura, nag-develop o celebration na kupareha. So, nga nung na-push ang origin, o nga makita din nga ma-push na to ang origin sa Halloween o sa adlaw sa mga patay, sa time diin ang mga katawhan wala pa na tatag. So, manang makita sa Genesis, sa top dispersion of Babel. So, over 4,200 years ago, diin ang matag kultura, nahitabo ni nga matag kultura na nga tatag. Okay? So, mananingon si Archbishop Osher, ang time frame between ani nga event, 106 years, with the flood ending in 348 BC, ug ang pagkatag sa mga tawan, 2247 BC. Okay, so, kini nga time frame, si Noah, buhi pa, ug ang iyang mga anak. Wala tagay information kay sa Genesis, ang ito sa asawa ni Noah kung saan namatay, o sa iyang tulo ka anak. Pero ang mga asawa sa anak ni Noah, nagsigigo sila panganak. Kaya sila naman ang ni-reproduce. So, ang origin, Adam and Eve, di patay sa Ginoong tanan, si Noah na, o ang iyang mga anak, kita nagagikan. Pero gikan sa lang iba. Ang origin yun nato si Adam o si iba. Okay? Kung tanawin mo, sa prophecy, book of prophecy, ang tulo ka mga Japhet man kita kung sa'yo. Japhet ba? Ken? Japhet ba? Basta kaning ang mga pagpakapilan ni. Ang mga kagikan ni Ham, Shem, Japhet man, di ba? Si Shem man ang ipili sa Ginoo nga magawas ang iyang descendant, si Jesus Christ, di ba? So, kung ako masayin po, si Japhet, kita, mga kaliwat ni Japhet, o si Japhet, unsa man siya? Sulubuon. Mao na dagan kag OFW. Manang kita, ang diron dito, kay mga tigre dito. Kung masalamat na sa Ginoo, kaya dapat watay garbo. Dapat watay garbo, pero tayo garbo. So, yakong ng Pilipino sa isaon. Amen? So, manang doon ay mga lain-laing mga suggestion sa mga kultura, sa mga paghimuaning kultura sa mga patay. Iso ang pautan na rin. Kung ang adlaw sa pag-celebrate sa mga nangamatay na atong mga katigulangan, sayo, akong pag-din saya. Ang kaning mga adlaw ba, i-celebrate ba yun in honor sa mga katigulangan nato? After na namatay sila? O posible nga kaning adlaw i-celebrate ni sa panahon din ang mga patriarch o ang mga naguna na itong mga katigulangan ni nagailan ni Kristo Jesus o ang atong mga family nga ni biya sa Babel nga namatay na. Kaya ang matag katigulangan, mga matay man din sa matag kultura. Pero naman din sila dapat sa October o November na mag-celebrate. Mo na question din. Kaya kadang-kadang tanan yun naman ang date. End of October o nasa November. So, lisod pag-explain sa holiday nga nung ang iyang time. So, kadua nga suggestion. Posible ba ito nga nangani sila sa ilang mga pananong o silang mga kayupan? Di-prepare nila for winter diya sa Amerika? Na dunay pagsaulog sa mga patay. Nya, eventually, ang kaning paghimo nila pag-gather na sa ilang mga hinaguan, nahimo na lang sad nga i-honor nila ang mga patay. Kaya posible ni nga, mao ni nga mag-explain ngano ang mga animals di sakripisyo kung nganong dunay holiday nga ni fall sa September to November. Okay? But, napakyas ni sa pag-address sa lain-laing kultura na nga naman, ang lain kultura naghimo masad ani. Okay? So, dili gyud possible na sa Amerika nagsugod.
Kay ang ubang mga katawhan, like ang mga kita dinhi, Pilipinas, sila nga to si Mabaw, nag-celebrate man sad. Katulong nga, posible nga mga panguna-una. Namatay ba ka ang asawa ni Noah hukuman sa flood? Nya, gi-honor siya tungod kay namatay siya. Kay kanina panahon si Ham, nga nahimo siyang amahan ni Kanaan, nakasala man siya against ni Noah. Nya, ang kani pagkasala ni Ham, una pa ni nahitabo nga nakatag ang tanang tao sa tibuok kalibutan. Nga makita nato na sa Genesis 9 na ang asawa ni Noah wala dimensyon na. Sa katong nakasala si Ham. Diin si Japet o si Shem mo na lang ni kuanong kini kanang habog nagtabunan na wag siya matanaw sa ngayong papa na naghubo-hubo, naghubo. Mo si Ham gitunglo sa Ginoo. Okay? So magsuspect ka nga sino ang o asawa ni Noah, posible na doon na siya responsibility aning okasyon nga doon na celebration. Pero di ba siya makitaan o di ba siya na-mention si asawa ni Noah diri. E kung namatay pa ni siya sa wala paghihimo ang Babel, makitaan mong ni sa matriarch's death kung ma-remember ni sa kultura after the dispersion at Bible. Doon na untay significance. In short, ba, mahandog unta, kung mo siya ang ihandog, hangtod karon unta, nakari unta na sa mga katauhan na nakatag na sa tibok kalibutan. So, ay ko pa na ni nga pamunona, si Satanas. Siya nga manidilipag, steal, kill, and destroy. Siya kahang naghatag ani sa pamunona sa daghang mga katawhan na magsaulog mo sa daw patay para ako may mong sikat. Possible ba kahat nga si Satanas ang naghimo ni? Medyo mahimos ang posible kung si Satanas in one time naa siya sa lalayong lugar. Okay? Pero imposible man kay si Satanas na nasa sa Pilipinas, na nasa siya sa Africa, nasa sa China, nasa sa Amerika, o sa tanang part sa kalibutan, imposible man ni Satanas kay di man siya omniscient o di siya omnipresent. Di siya ang nakadamhanan. Mo na balik yung sulti, di kita ngay mahadlok sa yawa. Kay wa siya'y kusog o gahong sama ni Kristo Jesus na nasi Kristo Jesus ini, nasa sa matagusan ninyo naglingkod, nasa sa gawas, nasa sa inyuha, nasa sa Amerika, nasa tanan, part sa kalibutan. Ano na Ginoo? At the same time, si Satanas kay mo na kung na siya, hinhiwa siya diha sa esquina. Kagets mo? Kung naglingkod siya dahil sa gawas, wa siya dili, of course, restupad na po. Yung anak, limitado, ugahong, bisag di kita siya, pero di siya parehas sa Ginoo. Mana nga, ang Diyos nga namin, kusgan, kamuhanan, mo siya ang imong duulan, imong dangas, ang daganan, mo na ang imong pangayuan, ang tabang all the time. Dili ka mga itabang sa mga nangamatay na. Pero nasa na, nangamatay na, patay na, tawra na siya. Amen? Wala siya mabuwag ng ano man. Bisaw-saw man yung ampo din ha. Kung tuwa siya sa inferno, di na siya yung nga, ay yung ampo niya! Wala na makatama na ko din! Sige na siya nagsagit din ha. Kasi kung sakit na pa sila, ay tabang! Sige na siya nagpayo, tabang ko, makatabang. Ang kahapon sa tao walay pus. Sabi ka, ay, tapos lang tatandila. Kaso-kaso mo, eh, pusa lang na para burnout. Amen? So mga pigsunan, makita na ito nga, si Satanas kanat, pero ato siyang gisaulog, ato man ang minimong adlaw para niya. So, kalima nga pangununa, posible ba ka na kani ang pagsaulog sa paghunahuna o pag-adlaw sa mga patay, na himo ni nga adlaw human sa flood, human sa dako kayo nga lunok, diin, si Noah mismo naghimo man siya og offering ani after pagawas na sa arka. Possible ba ni nga ang the whole family ni perform ni nga mo na explain nga no sa lain kultura
nadani, doon na may variation, doon na may murag kalainan gamay, pero maumaura din sila. So, makita na to sa Genesis 8:18. Genesis 8:18, liho. Eight, 18, diba? Basa na to sa 9:1. Nalita sa 15. Unya mingon ng Diyos kang Noe, gawas na kamong tanan sa barko o pagawas sa usab ang tanang mga mananak aron musanay sila malupok nila ang libutan-libutan. Busa migawas si Noe uban sa iyang asawa mga anak nga lalaki o mga umagad. Migawas usab ang tanan ng mga mananak ang nanlakaw, ang nangalupad ug ang nagagamang. Nanggawa sila sumala sa ilang matang. Nagbuhat si Noe og halaran alang sa Ginoo, unya mikuha siya usa sa matag matang sa mga hayop ug langgam nga giisip nga hinlo ug gisunog niya kini sa halaran. Ingon na halad sa Ginoo. Sa diya napanimahuan sa Ginoo ang kahumot nini, mingon siya sa iyang kaugalingon. Dili ko na kayo tumluon mausab ang yuta tungod sa binuhat sa tao. Bisan pa og naibalo ako nga dotan siya sukad pa siya pagkabata. Dili ko na kayo daglakon mag-usab ang tanang binuhat mamuhi sama sa akong binuhat. Samtang napa ang kalibutan. Kanunay may panahon sa tigtanong o kinani, may pintugna o kininit, may pindulaw o pintulan, o may adlaw o gabi. Unya ipanalinginan sa Diyos si Noe, ug ang iyang mga anak o giingan, panganak ka mo, aron mudaghan ka mo, umalukok ang tibuok, tali, butan. Sumo na ang makita nato nga naghimo jud offering si Noah. So, possible to salamat namuhigmig. At the same time, imagine ka, perting sa kita sa kasing-kasing ni Noah, kaya nano, sa tanan ng pamilya, siya raw yung mga anak manuluwas. Ang iyang igsuon, kung ang mga anak siya mga igsuon, kung kaya mga pagmangkon, kung ang mga anak siya mga pagmangkon. Inumdumi ang tao din panahon na taas kayong edad. Ang iyang katigulangan si Lamek na kung tanawin mo, hindi na itong tanaw sa Biblia, si Lamek, basta mga 500 years si Lamek nagpuyo sa kalibutan. So kita gani nga, edad ka, basta mag-menstruation na ka, hangtod ka, matiguang, putong na lang ka, o mga soon na ka 20 years, na pwede ka mga anak. Correct? So sa tao, butang na lang, ninyo din, ang anak ka, pagka 11 years old, nag-mens siya niya, ninyo din siya, nanganak din siya. Ang nabinda ka na sa tao is 20. Gawas kong twins, o quadruplet, ano yan. So kung 500 years, ano sa aka sila kasugod ng menstruation, o for sure, taas kay nga panahon, na sila pwedeng manganak. Tiganan ko man ang Ginoo, masing panganak, sige panganak ang tao, pero magdaghan ang tao sa kali. Butan, so imagine ka, pila kadagahan, pila ka kagatos kay Soul, si Noah, hanapin o kamatay sa luman. O kato, imagine na to, wala pa ni sila makabuwag ang makatauhan, nagpipon pa na sila usa ka lugar, wala pa man niya nagtukod ng Babel. Imagine ka, tanan kaila, kay Trison, ang anak ni sa akong papa, parin, tanan, parinti. Tanan sila parinti. Patay, kay Ginuno. Pagkita kong tanawin itong lunok sa Luzon, kung natanaw mo sa balita, ngayon to ang newscaster. Ang uwan nga ni abot mong grabe kay lunok nga, nakap na sa bakang katato nga, abot siya ito. Nalas bawas ato ang mga tao. Kadaganan taga-diri, maglamoy na rin siya. Is equivalent to 2 months and a half na ulan. Ang flood is 40 days. Hindi mo sa Ginoo, sige, ulan 40 days. Ang ulan at nunua, subayas Biblia, wala na dagikan sa langit, dagikan sa tulang sa yuta. Ang tubig. So, patay yun ang tanan na sa ako. So, imagine ang kasakit sa kasing-kasing ni Noah, nga nagsige siya o preach, sige siya sangyaw, mututa sa Ginoo, kisa man ang ginawa na kanang sugo yung himo kang arkali na. Kanang sa iyo, ulan sa manang flood, sa manang baha, o matakita na. Mo na, bisan sa unang panahon, ang tao, dito to, kung hindi ka, kita, dito ta, kabisa buwata na ka, kita. Sa pangutana niya, na ito, bagyapon mo sa Ginoo. O
kung everyday nituba ka sa Ginoo, kung doon na circumstansya nituba ka sa Ginoo, kisa may mong daganan. Ang Ginoo ba? Talong ka, daganan kayo nga. Ay, kanang, makahimo pagod, makalakaw pagod. No? Nga nalay sakit, nilabad sa ulam, dinakos mo simba. Diya ba ka ng baldado? O magkakanga ng agapon ba ka para rin ka makalakaw? Sabi sa bigyan ako, kung makalakaw ko bigyan namin, simba nga kung mo Ano naman, ako ni pribiligid sa pagdawa sa mga panalangin na sa Ginoo sa matang Domingo. Wapil ako kung pribilig nga naman. Hala, makikuban sa kung makigsuna sa pagtuaw na sa Ginoo. Lord, tabangin ni sa kong barangay, sa kong nasod. Padabangin ni sa kong matang pamilya, makailan sila sa Ginoo. Apan, wa na ito na buhatan mo na kasi may imagine ka sa kasing-kasing Ginoo. Sakit kayo. Hindi ang kasing-kasing. Isiyara yung asawa o yung tulog anak o tulog ka umagad. Nada niya. Yan, ikot pagod siya nga. Lord, unya na sa Lord, kaya pa din sila Lord. Hindi mo taas kayo ng panahon na nagwali ka. Pila kayo Yesu binuhat sa nuwali? 20 years. 120 years. 120 years. Nagsili siya preach. Bukan lang ba siya nag-preach? Pagkato nagsiman sa arka, sige siya wali. Katawaan siya. Giluto siya. Kita, lutos yung tawan sa dahin tawan na. Loya na yun. Awa, ako'y kwartawa, kay sapi, lang isimba. Atong ipasumagil ang mga circumstansya sa kinabuhi. Galakot ko rin, suko ko rin, pabadlo ako anak, huwag na simba. Ako ba na, ang sawa. Kasi kung saan lang ako ipasangil sa Ginoo, umay sa unan, wala gilabot ang Ginoo sa atong mga problema. Kita ang nagdala sa atong problema. Ang pangutana, kung saan mo pag-atubang o pagdala ang problema. Imo ba nindad kung sa Ginoo o asang Ginoo, imong labayan, may kadala ka Ginoo, ako'y labot sa kinabuhi. Kasi kay ka, tanang problema doon na to sa Ginoo. Damon nga mudungot ka nga tayo problema. Damon mudungot ka nga Lord. Wapan na niya ang Ginoo nga. Mati kayo din kadali mo maminaw sa kong pulong kinalan wabay sa lasong kasi. Isa may wala ko nakasala. Kasi wala ko ng pakyas. Di ko di kailan ako kasi galabot ko. O di damon mudungot ka sa Ginoo nga Lord. Di ako Lord. Galabot ko. May kapatayon kay kong tao pero di ako Lord. Ganaan kong simba. Lord, nakakulata ka di ko padung din hakin mo nun. Kung naadyo ko rin Lord, simba. Ito kaniwan ng Ginoo, offer sacrifices of praise. Mo-offer ta. Diya sa Ginoo. So man mga makaingon lang pag kanibitaw pag tanaw na ko bitaw sa dali nga research niya ba. Bitaw no? Wata na kung na bitaw no? Kung ikaw to sinuwa. Magtinuwa ka? Dili. Manang ubang mga Kristohano, nakakita sila connection ini. Like si Alfred Rewinkel, Professor of Theology sa Concordia Seminary. Na nakita sa niya nga parihay yun, nga dili siya sulang makupaparihang ubang mga nasod. Iya sa hindi nakita na possibility niya ni ang after sa flood sa Noah's adlaw ni Noah. Si John Pluhart, mao sa ni siya as far back as 1931 ni siya. Nakakita asad siya sa connection ni ini. So, mananga, kanisa si body, ingon sa siya din na tungkol sa nagkalain-lain pero susama nga mga panghitabo around the world, ingon sa siya nga possible yun kayo ni na ang origin ni mo ang panahon, diha ang mga tao usapa. Being close kay sila parinti pang tanan, masubay good ang pagkaparinti. Ina nang okay, mga adnong tas mga namatay ng mga sakripisyo sa ta. Okay? Possible ba? Possible. Kaya ang pagsakripisyo mangod, ang idea sa mga katawan sa una, na masakripisyo sila para pagtabon sa ilang mga sala. O girimindan sila nga ang kamatayon mauni ang resulta sa pagkamakasasala sa tao. Sakto pa kayo ang ilang pagsaulog, ang ilang paghandom. Spiritual juga itong time, di kayo alam, palamay-lamay, magpubog, etc. pa na nga time. So, possible ni nga, ang ilang, sa ilang pag-celebrate, ang ilang askay kanunay kanila ang nahitubak ni nahitabo ng global flood.
So, ang mga anak nila ni Ham, Shem, ug Japhet, possible na sila nga, uy, kita, buhay ka karon kaya atong mga ninuno, nisunod, nisubay dito, sa Ginoo nga ninyo pa yung arka kay magbaha. Ang musakay, safe ka. So, nakita sa si arka, si Jesus Christ, musakay dito ng Jesus Christ. Kaya bisag unsa pa ng klase ng baha, sakay mga sa arka. Okay? Kapag sila, kung sila gisakyan, kapilas bukid, kapilas sila kahoy, abot sa baha, sakay sila. Diha sa kamot ni Kristo Jesus, safe ka. So, mga nga, kung namatay taligdan, sala na. Kung namatay taligdan, bisyo na. Kung namatay mga taligdan, ang atong pagka-kanang atong pagbalingong untun, unahon, hindi unahon, pirmi si Kristo. Ang ipangay ni Kristo na tunog, gamay na kayo, permitting pilaran ng oras. Ang Sunday, pilaran ng oras. Kung bisita ka, mo share ka sa bang mga tao, may tungod ni Kristo, pilaran ng oras. Pero daghan ka oras sa pag-chismis, paglaang, pag-internet, pag-Facebook, daghan ka para sa kondisyo, pero pag-adto sa pangbulaton para sa Diyos, wa tay oras. Mao na mo sa kadakong butang para na ko tumaguna maganita sa adlaw sa mga minatay in relationship sa mga tao nga nangamatay tungod sa ilang wa pagila ni Kristo sa panahon ni Noah. Dapat mo talon, salamat imo kunit-kunit ko. Salamat Lord na imo ko. Mao na nga the more mapugihon unta ka sa pagsanyaw sa pulong sa Dios. So, ano ang sakripisyo? So balik ka, ang sakripisyo mao ni ang bayad sa sala sa tanang mga katawhan. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon Roma 6:23. Pero ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha ni Kristo Jesus. So mo na makita tanan kung tuo tawag sugot kag dili mamatay ka. So dapat unta ang adlaw sa patay o muhandom matas mga nangamatay o sa mga nagsakripisyo, ato nga dungon na Lord, ako bitaw no, ano lang madugga ko mo dool nimo kung mamatay na ko, ang ano madugga ko nimo kung mamatay ko. Atong trust is always na-confront sa tao sa kamatayon. 100% pagkasigurado at ato ka sa langit kung mamatay ka. Mo na atong trust ipanghatag. Ang pangutanan na nahatag mo. Kanang mga tao, nagbaon mo, kamong mga bata, nagbaon mo, naghatag mo. Kaya para na kung muna pinakadali kayo na imong sidya ang kaluwasan. Kaya sa paghatag ng trust, tapulan pa ta. Pagdaw mo sa inyong bag, pagdaw mo sa inyong, masaya na ni, kana wallet, o asa ba sa inyong likod, nato ko sa inyong litap, kung sa adlaw, bayad na po, ano na po. Bayad na po sa Ginoo. Nakaitrust sa inyong bag. Dahil mo nila, ha? May matinay mo. Di ba nga tayo ng trust? Mauwaw ka. Kung mauwaw mo ka, dako ang kauwaw na atong mapabot sila ng tungo na gina. Waksad ko kailangan. Kasi katatanunay, imo kong kita, uwaw. Udasin dito ninyo. Kana na lang, trucks lang, katanigas ko yung tasigya na mahal ka na. Okay? So, pagkin mo. Wala mo yung mga sa ini, kanang trucks na to, inyong i-duplicate ninyo. Makakuya na mo na yun, yung photocopy. Go ahead. Pero the fact is, kinangan na mo sa inyo, kadagan ang mga katawan, mapadung sa impirno. Kaya naghandong ta nila. Muna ko na ka siguro din, siguro din siya matatunan. Buat okay, medyo ka ito, no? Mura ba ito buwa sa bangis mo kayo po? Lalo, kaluli nila, lalo yung ako ang karulo na kailan ako nimo. Ano na yung benefit of the doubt? Possible lang, kaya between tao mo yun ang Ginoo, di ba? Ang tao, nagkano na, ibawan siya, umatay na, na siya kutok, sige ka mo siya, iwakaboy, lumikas di hapon, naman yung mga tao yun na, di ba? Kapugyan, kami na di kayo, ato sa kare, ato sa interno, kasi ubang yun na. Kung ka itong mga bidugo, umay sa ginong sinami sa sakit, posible ito, hindi na ito katingog, naging na ito ng Ginoo, kasi luwag ito sa kanan ng mga sala. Nawagay na siya, kailan sa nang Ginoo, ang ano ba Ginoo, I believe mo, ano ang Ginoo. Kaya pagkita bitan mo si Cornelius, wala, 3 times a day na kaya siya mag-ambo. Yung kita niya, magyatapon kaya siya, magiluligon kaya siya.
Mingo ng Ginoo, ato Pedro. Kaya kani siya gita ang siya nako. Sige siya tawag Ginoo, pero kani siya ilan nako. Pailaha siya kinsa dito. So possible ba na? Yes, possible na. Pero wa man tayo magbuhat sa nangamatay na. Natay mabuhat sa mga buhi pa. Amen? For sure, kalagyan to sila ng mga lugnanan. Anak na sila na November 1, kung sunta kong kanila, pak! Di pa, hindi ko namatay na nga. Kisa kayo mga muna na, wa! Diba? Matalito, magkilakila. Kung nasa ito kayong asa, namatay ka, nakikat babae, huwag yung tagay sa mga yuta, Lord, may nga mga salamat yung namatay ka, natagapat yung yun, natiksan yun sa mga kadato. Kaya isa ba nakibaw sa katuyuan yung sa matagaw na duwangan ito? Nakibaw man dito, nakatagahanan din sa mga katawan, wa tayo maayong relasyon sa atong? At asa? Si katawa lang yung pamilya. Wa! Mana para na ko hypocrisy. Pagpakaroon inon, plastic, modern, Tupperware. Tupperware ang mga naong, markas sa mga naong sa mga tao. So mga sakripisyo may isunan, yung God made the ultimate sacrifice para ikaw ako maiya. Ang mga Israelites, ang mga katawhan, nagimos kag sakripisyo, was na kasabot na. So ani ni atong gamiton ang okasyon sa pagsulti nila, makibaw mo ka ng sakripisyo na ito rin habang di man na mo simpo talaga ang mga kalaw niya. Yung sila, ay salamat, di tagal ko sa paboritong liko, sa akong paboritong sinumba, kung sa panabinha, yung manuman, ang uba na na, ipakawan sa buhi, uba, ayaw na, sinunod na sa patay. So, nalaro kayo ko kay Naidag ang pagkaon sa altar, sa kusina, way pagkaon. Naidag pawaton, patugka, hangtong mahuman ang adlaw na pagkakaon. Hindi ko kayo, lasto kayo kumagawa ito sa altar. Kuman, natin ako. Suya, dapat yun, manang ko sa ka, way kayo sa Ginoo nga, mag-hindi ko ganahan yung mga kaulog. Mga pista dito ko ganahan naman. Pero pista na ng pagkaon kami, way kaon. Kaya di una mga bisita, kay pista, kaya di una ang kag, kay ilakan daw, pastilan. Di ba una ako pagkaw ng buhi? Amen? So muna nga, salamat sa ko, na huwag ko makukuha na. Pero tala sabi na, sa tiyabuhatan mo sa una natin, ikaw sa kus mga kuan, matali ko mas, usok ko kang dila sa tanang mga namatay. So, tungkol kayo mo, magrabe ang presyo na pinanin ka mo agto. Yung butang bakaw sa imo mo, nakato na mo. O ang makadila ko ana, ano ba pala kun ka ba? No, karong hapon na kay dito kayo. O ko ana na uma, ba na yung mga parents mo follow up jud. Uy, ay kalinti si ko ana ni, kisa man lima, kisa man pa. Ay si ko ana mauni man na si iko ko ana may. Ilan na ilaw eh. Kaya bagitawon jud nimo ang lalunganan. May ba ka gitagalan kang mapa nila? Basta dapit ka dito kung namapay mo yuan si ko ana ni man niya. Dari, bukod na juga yung kanang anak juga kayo. Bukod kayo, mana yung na, buhat ko, kay kinahanglan, hindi ako sulog. Naglago, kinahanglan ko buhat, ani. So, mga nga, ang ato lang yun yung lumana, ang animal sacrifice, kuha na to ka ng beginning or a shadow of the ultimate or pinaka-sakripisyo. Kaya wala yung sakripisyo nga mahimo na to para pagbayad sa itong mga sala. Si Kristo Jesus ra ang ibayad sa maka-usa sa tanang mga katawhan sa kalibutan. So, mga nita sa Hebrew 9:26. Hebrew 9:26. Hebrew 9:26. Nagsulti 9:25. Ang Pangulong Pari sa mga Hudyo nagasulod sila bimbalaan na lugar kada tuig na naghalad ang dugo sa mga mananap. Apan si Kristo kausa lang gayon naghalad sa iyang kaulimon ug wala na gayon nga kini usaba pa. 10:12. Hebrew 10:12.
Apan si Kristo kausa lang gayon naghalad alang sa ato mga sala, kung dili na gayon kinahanglan na usmon pa. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Sumao na mga isunan, diha ni Kristo complete ang bayad sa atong sala. Ibayaran ka. Siya ang nipuli. Siya, ayaw siya mahan, ako lang. Ayaw si Sheila, ayaw si Rene, ako lang. Ayaw si Wilmar, amahan, ako lang. Yang giangkon, yang iya ang sala, nga dili. Iya. May sunan, kumuhando man ta sa mga observe man ta. Think para na po. Think sa mga nagpakamatay para ni Kristo. Kung ikaw o ako, ang nabagyo magpakamatay ni Kristo. Kaya mo ni, may kapakamatay na ka ng patay, di na patay. Ang lisod kapakamatay ka namang buhi ka, niya, dili ni mo, ka na ba magpakauwaw ka? Kaya mo ng cross, ang cross ba is pakauwaw. Kaya kasi ang tao nga ibutang sa cross, gitumulo siya, katupagitan o siya ng pinakabati, pinakahugaw, pinakamilad na tao sa kalibutan, mong kinanglan siya mamatay. So may nung gani ka, kung si Kristo Jesus nga, musunod ka na po kinanglan siya, mo take up siya ang cross, o mo follow niya. Sa ito pa, andang ka maulawan, para ni Kristo. Dili ka andang ka maulawan sa itong mga sala. Sige, tagbuhat sa sala, wag kita na uwaw. Wag kita na ulot. Sa iluwan ako, ganun ang mundang ini. Dapat ang atong ikauwaw ang sala. Dapat ang atong ikauwaw ang pasigig supak sa Diyos. Dapat ang atong ikauwaw ang wala pagbuhat sa mandlo sa Diyos. Labi na sa mandlo niya nga maglakaw ta o maghimo mga disipulo. Usang iyaw na may itong kaniya. Pero mauwawan ta tungod kay nihatag at trucks. Di nakatag nyo sa tibok na itong mga silingan o sa pangigala tungod kay isangyaw ta sa pulong sa Diyos. Mauwaw ka na, mahadlok ka na. Hindi. Kay lipay tayo Ginoo na. Ang pakpak ang tibuok. Langit niya na. Every time you obey ka sa Ginoo. Mao na ang klaseng pagpakamatay, di pangita sa Ginoo. Kaya kung makahimutan ni Ana, dahil kung kuhaan ta sa atong liog, ay may ay, kalami, minuti ka, karoon na, sige. Di ka mahadlok kay nga naman. Hibaw makakasa ka padulong. Kaya every time mo sumbay ka sa pamahagi sa Great Commission, every time mo sangyaw ka sa pulong sa Diyos, ang imo kasing-kasing, oy, mo tuaw. Mo sige, Lord, ano sa ako diha? Ano sa ako nagmulad, Lord? Kailangan akong uli, Lord. I was counseling somebody na depressed kaya siya, kataon na siya depressed. Ang sabi na, ako to gano'n, nagkumbati man ko sa akong depression, depressed man ko, ang tibawa ako ng counseling, ginawa ng counseling na po. Pero ilha, unsay sinugdan, unsay unod sa imong depression. Kaya depression mo is, ganahan ko ng butang, awa na ko ng po. Or, naan natin yung butang na di kuha. Or, ganahan ko na aniwa ko din abot. In short, ganahan ka sa kabutang, wag din ka ina. Kung ako tulong kapot akong source of depression. One, na-depress kayo, kumatanan ko sa tao, pwede ditubo. Sa kuha tao mo nitubo, ang kuha tao mo nitubo mo, kay part mo sa akong depression. Ikalawa, depressed ko, kaya ganun pang mga kalag. Ako makabit, hindi lang madala. Di ko kahimo ka mo, di mo ba-depress ka ako makashare o kalag. Ako ganahan ka po, pero dahil naman ang ginwatan na po. Mutray naman ko ninyo, kamo naman ang kanin mo. Kung ligot yun doy, mangitag akong pagkalagoy. Ibrad na sa Ginoo. Kung lisod, pimita ko mga pagkain, taas ba ng time. Okay? Sa ako mga limbaton ka nun. Uy, katulong. Actually, ang first din ako is, ang source na sa depression ako. Kanahan akong muli. Kanahan na kayo kong muli. Everyday mulong ko mo, nagkanig adlawang mauli na ko, Lord. Dili tungod kay gigapoy ko, litanok sa ikapuyon ko sa mga ginbuhaton. Pero niyon ko niya, but, kung galing tulungo, baka yung gihatag sa Ginoo. I wish, ang tanang, amot na sa gawas, tanang, buhaton na ng kuwan na nila, imatitin. Kaya ang daghan na kayong tao, manood sa niya, I wish. Kung gihatag sa Ginoo, di pa kayo sa akong time, sa inyo na kaya ng time. Pero everyday na nagbatak ko, kabunta ko, ay, buhay ko ko. Namata pa man ko. Nya, magloklong din ko, di kong bangon, kaya depressed ko. Di mo yung ko nga, Lord.
akong buhaton ang mga butang kinanglan akong buhaton na nagawa. Sa kay mayaan sa inyo ngalan napakailan sugulon? Ano naman tayo bulaton o bigay ba? Nakailan sugulon? O kung nakailan isugulon, damon ako tanan. Kaya yung sugo na ako adlaw akong baton. Kung bisan bagay sa mga sugo nga buhaton sa Ginoo, ako mismo pakyas ko. Kaya na Ginoo, sige first now, ako ng tao, na hindi ba sa Ginoo nakapulitaw, kauban ako sa kauban sa sinan ko sa una. Sige ko kalimot, yung agin ako matuwa sa agis ng balay. Napalo ba, hindi makanta, kaya mga magbuhan ko kayo tinako sila. Sinasod ko diya sa DSS, so na 20 pa rin sila, 40 na kapin, 40 na. So, sure na tigulong na kayo, kung si 37 marosa man sila. 60 plus, 70 na. Mura na sinakuding. So, mga kiksunan, these are things. Muna nga, ang ato is to really realize that gigugma ta sa Diyos hindi pa kamatyan kanya. Nanatay kinabuhing walay katapusan. Muna nga, kaning okasyon, mahimong taning atong kaligayunan sa pag-share sa Ebanghelyo sa kanila. Pag-isa ka kung magawas mo kung naman mga celebration or nakonect mo sa inyong mga labwas na sa gawas sa whatever, tell them about this. Huwag na mo tanawa sa body fudge. Ibuko na pa, o ipasa na nga ito. Isa things mo na may mga time, may kayo mga computer, o may kayo mga internet, gamitan na ang inyong mga abilidad sa pagsangyaw. Di ka mag-connect ang mga tao, sige, istorya, di mo ni atulan, nilutan ni nga lugar na kuhan, istorya lang kakayawakan ito. Nilutan siyang car, nilutan siyang balay, nilutan silang kuhan, nilutan rin kasi nga sa kumot nga, di pa nang garo eh. Ito, brother po ginayagan. Ito, Cebu. Ay, tugutin ang inyong makita, kamu ang magpakita sa kanindot sa Diyos. Na sila ang masuya ng kalisya ng kailangan mo. May mga sila, siguradong lagi siya, uy, susuko pa na sila, pero eventually hindi mo na sila, dito naman, hindi mo kumukontak nila ng gano'n. Ako dito na ako siya tinugan, padaan na siya mga something about Ginoo. Kaya eventually, these people will come around, umuas sila. Pero pagkapili lang sa taon sa inyong kinabuhi, nga dakong prueba, nga buhi ang Diyos na makausap o kinabuhi. May makikita mo sa ngiyaw, pero nga itong kinabuhi dito hindi bata. Mas patay pa sa patay. Okay? Na may kayo sila mag-share. Susuksan kayo, ma-advertise sa Ginoo. Pero ilang kinabuhi. Magkayo mo sa nga, ay, susulti pero dahil, hindi kinabuhi, diyaw ka, kung kinabuhi, eh. Makakong po na siya, palautang po na siya, bakirang po na siya, na yung kinabuhi. Nagkantis na kita sa way. Kung hindi may sila siya, share na kakita, jud ko sa kausabang sa ilang kinabuhi. Maunta na ang mahitabo. Maramay suna ng hoko, nasa kanan, yung nadulong karoon, madasig unta mo sa pagtubay, pagsubay lang, sa pamaagi, pagmubutong sa Diyos. Labaw sa kanan, open door ni pagsanyaw ngayon sa iyo. Amen? Amen? So let's come closing in prayer, Father. Lord, kami mismo Ginoo. Examine us kung Lord na maging mo. Kung Lord, kami mismo andang namin mamatay. Kung mamatay ni Lord na one yung namot, hindi man importante namin sa langit. Karang walang Lord dito sa buhi kami. Hindi mga matay ang mga kaila, ang mga pamilya, ang mga relatives na kami ka-share din. Lord, desayon mi, dako mi tulubagan, tulubagon mula sa mga tubangan. Lord, please help us, O God, to start listing down names, mabuti mo ipakabot na mo ino. Kaya sa daghamig mga kaila, daghamig relatives, ba't kinsa ang gusto mo, Lord, na ino ipakabot na mo amahan, na mabisi mi sa pagkabot kanila, mabisi mi sa pag-ampo para silang galang, bisi mi, Ginoo, sa inyong ginalian, dili sa among kaugalingon, O Lord, at hanggang kami amahan. Libaw sa danan, kanina lang na-challenge ni Lord na one soul in a year. Na Lord, buhay man me for 40 years more. I-grant mo tanin mo, Lord, na nasa may 40 ka lang na ang mga disciple na.
Lord, let it be our main ambition, Lord. Ambition na mo, Ginoo, tinuha na mo, Ginoo, dream na mo, Ginoo, aspirations na mo, Lord, desire na mo, Ginoo. Malipay ka, pinaagi sa mo kinabuhi nga magasayaw sa imong ngalan, O Lord. Kagain mi, o kalipay kadas. Gumawa sa tanan pagtuo, diha ka mo, amahan. Ugma, naway paglubad-lubad sama sa mga mo, O Lord. And Father, inuwasan, Lord, na among ma-share na ang namatay, di ka sa limanan na muhi, para mahatag o kinamuhi sa matulog ng kanamila. And there's hope in you. There's real hope and joy in you, God. And this can be found in your Son, Jesus Christ. Father, imo at ang Panginoon, salamat sa inyong pagsisikip ng mga Diyos nito. Amen. Amen.